Hatag sa kanato adunat itay mga kanang nagkadaiyang mga pagsulay nga niabot pahaguman sa atong kinabuhi. Iyon ang pulong sa atong Dios nga isipon lang nato nga tumang kalipay sa diha nga igasugat ang nakalain-laing mga pagpanulay. Kay kamo nahibalo nga pagsulay sa inyong pagtuo musampot sa pagkamay ng tuson. Mao lamang nga kinahanglan ang pagkamay ng tuson inyong tugutan sa hingpit nga pagbuhat aron kamo mamahingpit og masangkap nga walay makulang. Munay nindot kayo sa matag usa kanato sa demo abot ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Ato sa tagwan ato nang isapir sa atong kinabuhi ug ang Dios manalangin mo tabang kanato kay mo may pagsulay nga moabot sa kanato nga di ginanato na malatasan. Walay pagsulay. Sa tanang pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi ang Dios aduna na nilugsanan daan nga giandam. Wala pa na moabot nga mao pagsulaya pero daan ay solusyon gihatag ang atong buhi nga Dios. Sa mga problema kana para nato lisod kay subaron pero kanang nang problema wa pa na niabot sa atong kinabuhi aduna na ay solusyon giandam ang atong buhi nga Dios. Pero gikuan lang tadaan kung kita mo continue bata ligon bagid ang atong pagtuo ngadto kaniya. Munay gi paabot kanunay sa atong buhi nga Dios sa matag usa kanato kung kita nagmatinud-anon bagid sa pagpangalagad ngadto kaniya. Di ba ka sa kang Job, di ba dugay-dugay yung inantos ni Job sa iyang sitwasyon. Pero padayon siya nga nangalagad sa atong buhi nga Dios. Sa bisan unsa nga ni-struggle sa iyang kinabuhi. Ngani sa mga ulod pa nga ni ambak sa iyang kwan, naglubog na siya sa abo, nangambak tumulong iya pang pampunito, diha kagikan, diha pagkawan. Iya po tungod kay kana iya na sayod na kana mga pagsulay na tong tanan. Kay naa ang Dios nga gialagaran sa kanunay. Ang Dios nga gialagaran ni Job kani ato mausab ang Dios nga atong gialagaran karon. Ingon ang Hebrehanon nga si Jesucristo mao kani ato karon og sa kahanturan, hangtod sa kahanturan. Munang walay kalainan ang mga pagsulay nga moabot sa ilang kinabuhi karon dili kanang gihatag ang solusyon sa atong Dios nga dili pud solusyonan sa atong Dios sa mga problema nga moabot kanato karon. Kay parihara ang Dios nga atong gialagaran. Nga moabot ang mga problema, mga pagsulay sa atong kinabuhi ang Dios aduna na nilutsanan nga giandam sa matag usa kanato. Kadto bitaw giingon sa unang Korinto nga gihatagan na daan og solusyon o lutsanan. Iyon sa unang Korinto 10:13 nga kaninyo walay nakaabot nga bisan unsang pagpanulay nga dili maantos sa tawo. Ang Dios kasaligan ug dili niya itugot kamo nga pagapanulayon sa labaw sa inyong karangan. Apan uban sa pagpanulay siya magatagana usab og lutsanan sa paglikay aron kamo makahimo sa pag-antos niini. Ano na may solusyon na gihatag ang atong buhi nga Dios? Sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, sa mga problema man sa mga balatian o bisan unsa nga makapa distract sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Aduna nay solusyon nga gihatag ang atong buhi nga Dios. Unang nakita nato sa uban nga usahay sa diya moabot ang mga pagsulay di sa gamay ng pagsulay mukutlo na dayon silang kinabuhi tungod kay wala nila nailhi ang Dios nga mo'y solusyon sa tanan. Walay Dios ang ilang kinabuhi. Pero sa batang usa ka nato nga nasayon kita nga naila nato ang Dios nga atong gilagaran nga kanang siya tinuod nga Dios o mo'y solusyon, mo'y musulbat sa tanan natong mga problema o muhatag solusyon sa tanan natong mga gipanghambing nga wala nato kabukaton baka sa atong kasing-kasing sa una atong itukyan ang tanan sa atong Dios. Og siya mutabang gyud sa matag usa ka nato nga. Kay sa tanang problema nga moabot ka nato wala ra na sa kumingking nga problema nga niabot sa kauna sa panahon ni Job. Nagrabe problema nga niabot kaniya. Sa mga alagad sa atong Dios kaniya to. Grabing mga problema mga pagsulay niabot silang kinabuhi. Pero ang Dios nagauban gid kanila. Nagauban. Sa kawaladon baka moabot baka ang kawaladon. Moabot baka ang panahon nga wala tay mga usay malungag baka mo kagulkol na baka nang sudlanan sa bugas.
atong hunahunaon na kanunay nga ang Dios nga atong gilagaran mo ni tag-iya sa tanang panalangin. Tag-iya sa panalangin. Sa panahon magaling Elias na, di ba? Gibuhi siya sa tumuhay Dios. Bisan ang nagpakaon niya, nabali na itong panahon na, kaya nagpakaon ni Elias ang langgam. Karon nga mga tao rang magpakaon sa langgam, usahay pa, kanon pang langgam. Pero sa panahon ni Elias, sa diyang nagpuyo siya sa langos. Giprovidean siya sa tumuhay Dios, pinaagi sa uwak. Padalaan siya dito, pagkaon. Sa paghubas, sa sapa, nga iyang imnanan, grabe giinom ni Elias na, sapa, nahubas. Gipadala siya sa dapit. Kanindot po kayong dapit, yung gipadadaan po sa tumuhay Dios kang Elias. Kaya gipaadto po siya sa kababaeng balong na ang lutuon na po, usan na po kalutuan. Pero dumobita na gikon, bitaw na ito nga, ang hunahuna sa tumuhay Dios, dili mo'y hunahuna sa matag sa kanto. Dili na to masabot usahay ang plano sa Ginoo nga para nato usahay words mga pero kanang planuhan ay sa Ginoo makaayo din na sa atong kinabuhi makatabang pa kita. Nga walay plano sa tumuhay Dios sa atong kinabuhi nga makadaot ato kundi makaayo sa matag usa kanto. Sa dihang gipadala si Elias dito sa kababaeng balaw mo to inasugatan nga namulit og kahoy og iyon niya nga mo na lang kay nahabilin usa ka kumkum nga harina usab to ng lutuon niya. Para sa anak, kung giniguman nila ito, mamatay na sila, kaya wala sila lang utuon. Pero sa inyo ni Elias, sugo sa Ginoo, unahan na siya, pagpakaon, nindot piginag sa atong sitwasyon makapakaong kita sa alagad sa atong buhay nga Diyos. Ingon, sadya, ang maong babaeng balo, wala na lang po yung taon. Nagsukit-sukit pa. Kaya mura mang gihapon. Kung ila po itong kanon, wala na po. Kaya kung ihapon ang panghatag, wala rin hapon. Pero mas may mga makapanghatag ta kay naagi diha ang panalangin sa tumedis. Kung bitaw na tumakita ron dagan sa social media ka namang gihatagon bitaw. Kay naagi ang panalangin sa Ginoo. Kay ang yawi sa panalangin mo man ang paghatag. Sa dihang gilutuan sa mga babae nga balo si ang alagad sa Ginoo nga mao si Elias. Dito ang grabing panalangin. Nagabaha ang panalangin. Wa na kahutdi sa mga harina o lana. Ang babae nga balo tungod sa iyang pagtuman sa kabubuton sa tumuhay Dios. Kung magitumanon lang kita kanunay sa kabubuton sa tumuhay Dios, grabe panalangin nga moabot sa matag usa kanato. Sama sa giyon sa Sunday school nato ganina, di ba? Sa sitwasyon ni Abraham. Putuman lang kita. Ang Dios magapanalangin gyud. Panalangin ni Abraham sa nadawat, grabe, di basta-basta. Sa diha nakadawat si Abraham sa panalangin sa Ginoo, wa sulay sa Abraham. Grabe po sulay, pagsulay po si Abraham. Kaya ang buktong anak usab mo gipahalan. Pero ang Dios nagasulay lang ni ang tutunan. Muna kung kita matinumanon lang gid sa kanunay, sa kabubuton sa tumuhay Dios, ang panalangin sa Ginoo magaabot gina sa matag usa kanato. Moabot gina. Wala na iya kitay kanang kabutagan niya sa panalangin nga gihatag sa tumuhay Dios. Kay grabe naman gid ang panalangin sa Ginoo. Siguro ang mga alagad sa Ginoo karon wa pa man siguro po natagwa po siguro sa panalangin sa Ginoo kay wa pa may nangreklamo. Nagrabi na ning panalangin gihatag na ko Lord. Dabay ni reklamo nga nasobraan na sa panalangin. Kasagaran ng reklamo, wa na may kuan. Wa na yung reklamo dagan ay. Kasagaran ng reklamo nakulangan man. Diha na to makita nga ang Dios nga itong galagaran dato gid siya nga Dios. Sa mga pagsulay nga mabot sa itong kinabuhi, di na ito nakalikayan nga mabot ginang pagsulay. Kaya bisan pagani si Jesucristo gisulayan man, di ba? Gisulayan si Ginoong Jesucristo. Pero yun, tanang pagsulay nga mo sulay sa matag usa kanato kung ang Dios may atong paharion kanunay sa atong kasing-kasing di gina siya magsilbi. Wa gyud gahom ang mga pagsulay nga mo sa atong kinabuhi kung ang Dios may atong unahon sa kanunay.
isulod sa atong kasi-kasi. Mo bitaw na kanunay bisan asa ta paingon, bisan asa ta kuan nga aduna gyud Dios nga atong masapit sa kanunay. Bisan asa ta sa atong pagbiyahe, sa atong pagkuan. Grabe mga pagsulay natong mga sugatan sa dalan. Labi na sa mga driver. Grabe mga pagsulay. Kisa may driver nga wa gid kasuhay ang pagsulay ng dalan. Kana bitaw mo kalit may kay imong dagan mo kalit ang crossing nimo. Gasige kapila nako kasugat ingana. Kanang maayo nimong drive bitaw buwan. Bisan unsa nimo kamping, nagiuban di makamping. Pero dako na tong pasalamat kay naagi Dios nga atong gilagaran. Amen. Naagi Dios nga atong nga mo proteksyon gyud sa batag usa kanato. Kay bisan pagani lang ining dulhog lang nato diara anang sa tawag ng ubos ng retro sa tap filtro adya na mag-drive ka na usahay ng magani lang kayo na yung mga bata kayo mangiduwa na ay manggilakaw diha murag nara sa sala mangistoryahan na tunga sa kalsada. Pero kung kita kanunay lang kita nga mosampit sa atong buhay nga Dios ang proteksyon na agina sa matag usa nato kanunay. Dili na to gyud kawangon ang paghatag o mga pagpasalamat, pangamuyo sa atong mga Dios. O kanang tanan ihatag niya sa matag usa nato. Sa mga pagsulay nga mga abot sa atong kinabuhi, di nato na baliyon ang Dios mutabang kanato nga mosolusyonan ginantanan. Sa mga balatian man na kawaladon moabot sa atong kinabuhi o bisan unsa nga pagsulay moabot sa atong kinabuhi. Na ang Dios atong dalampanan. Bisan usa kadako sa problema nga mabot sa atong kinabuhi, mas dako ang Dios nga atong gialagaran. Munay atong isulugi kanunay sa atong hunahuna. Nga dili ta yung nasuluhon gid ang mga problema nga mabot sa atong ilumlong nga dili atong isampit sa atong buhi nga Dios. Mga muyo ta, mag-ampo ta, mag-istorya ta sa Ginoo. Kung ang Dios maminaw kanato niya nagtanan. Muna ang Dios nga atong gialagaran. Dios na siya sa tanan. Sa matag usa kanato provider na, healer o tanan na ana sa atong mga Dios nga atong gialagaran. Kung may mata sa kawaladon ba, iyon ang Pilipos nga, but my God shall supply all our needs according to His riches and glory by Christ Jesus. Na ang Dios o si Jesucristo nagatagbo sa tanan natong mga panginahanglanon. Sumala sa bahan ni Kristo Jesus. Pero sa nga tubuhaton, unahon lang nato pagpangita ang iyang gingharian. Unahon lang nato ang atong buhi nga Dios, unahon nato siya ug ang Dios manalangin sa matag usa kato. Moyon niyan to sa Mateo nga kung unahon lang niyo pagpangita ang gingharian sa atong mga Dios ug ang iyang pagkamatarong ang tanang nga butang igadugang niya sa matag usa kato. Murang matingalan lang ta usahay sa diha pagkatang nagmasinugtanon ta sa atong mga Dios, matingalan sa say mga panalangin nga moabot kanato nga wala to damha. Wala to damha. Tumuki ang Dios naga-provide niya ng tanan, nagahatag niya ng tanan. Nga wa ta mag-expect usahay nga usahay magproblema ta kay wala na ay mga panginahanglanon baka nato usadaan mga financial baka o mga bayronon baka sa eskwelahan o bisan asa baka na nga bayronon. Atong itugyan sa atong Dios. Kung nagmasinugtanon ta kaniya, usahay din nato damon nga naaday mo abot sa mga kanang tubag sa atong gipangayo sa Ginoo. Amen. Bisan unsa na mo ko na klase-klase man na may gamiton sa Ginoo. Nagharon matubag ang imong giproblema. Kung kita nagmasinugtanon lang sa atong Dios. Igamit man ganitong langgam sa una pag-provide sa pagkaon ni Elias. Katupong kang Pastor David sa una, di ba? Kung sa problema siya sa financial, sa kung ay tambungan niyang buluhaton sa Ginoo, gigamit man gayong iring. Tingala siya unsay giduduaan sa iring. Sus, maunam na itong tagbo sa iyang panginahanglanon. Kwartam na yung gilukot. Giduduaan sa iring. Gigamit sa atong Ginoo. Kaya na problema sa panginahanglanon para sa kanang na siya atinan nga fellowship bulahaton sa atong buhay nga Dios. Why nawalan? Kung may nangita, ang iring ko yung nagkuha na ito, gihatag sa Ginoo.
makomit ako sa mahimo na tong pero tinuod na nga sitwasyon nahitabo. Gigamit sa Ginoo. Daghang kuan. Daghang paggamiton sa atong Dios kung kana alang lang sa buluhaton sa atong Dios. Gamito na sa Ginoo. Walay imposible sa Ginoo. Ang tanan mahimo sa atong Dios. Walay yung sa Lucas. O walay imposible sa atong Dios tanan mahimo gina niya. Munang kung unsa man na mga kuan moabot sa atong say magproblema ta itugyan nato sa atong Dios kung siya mag-provide nato. Kaya ang Dios nga itong gilagaran, siya ang provider sa tag-usa nato. Sa tanato. Sa itong mga Panginoon. Labaw sa tanan, i-provide gina sa itong Dios. Labaw, labi na kung kanang buluhaton ginya. Buluhaton sa itong Dios. Ihatag gina sa tag-usa nato. Munang, di lang po ta kanunay yung magsalig, mangita na mo tag-iring kay mo'y buhiyon ha. Kana, kato, natong lang itong muto'y gigamit sa itong Dios. Sa panahon ni Elias, uwat may gigamit. Munang basin niya sa motong sa mga dinosaur mo kay gamiton. Pero wala gilain natong kuan ang Dios mo provide yun sa tanan. Magahatag gina sa tanan. Munang sa bisan unsa nga mga pagsulay nga moabot sa atong kuan dili nato ingon nga kanang reklamuhan nga moabot mo ng pagsulay di ta mo kana kun dili ato kanang kuan kay ang Dios magapanalangin human ni anak. Kaya kung sa ikingon dito sa kuan, sa 12, Santiago 1:12 nga, bulahan ang tao nga muantos sa mga pagsulay, kay human siya makaantos sa pagsulay, iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi, nga gisa sa Dios kanila nga nagahigugma kaniya. Munay, nindot kaayo nga kanang muabot bitaw sa matang usa kanato kung kita nagmainang tuson na sa mga pagsulay nga moabot sa nato ka kinabuhi. Kung kamao ta mo antos sa mga pagsulay, dili bitaw tayo nga moabot problema, dili bitaw kuanon bitaw to, kundi kumabot ang problema sa matang usa nato ka kinabuhi. Atong itugyan sa tumboy Dios. Kay humani ana sa dihang maka-recover ta sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Grabe panalangin nga ihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Di ba kang hope sa human nakaantos siya sa mga pagsulay nga niabot sa kinabuhi. Kapila gibilog ang panalangin nga niabot sa kinabuhi. Grabe. Ang iyang mga anak kaniadto nga nangamatay gihatagan siya balik og mga anak sa atong Dios. Napuog gyapon ka anak nga babae o lalaki. Ngani matod pa sa pulong sa Ginoo nga ang mga babae walay sama ka mo pinakagwapa, pinakamaanyag sa tibuok kalibutan. Ang iyang mga anak grabe panalangin sa atong Dios nga gihatag kaniya. Munang dili nato usahay surindiran ang usa nang moabot sa matag usa nato ka kinabuhi. Mga pagsulay kana sa mga problema kun dili atong itugyan sa atong Dios ang tanan. Sa dihang maantos nato na madawat nato ang panalangin sa tuwid. Iyon rin nga madawat ang punong-purong nga kinabuhi nga gisaad sa Dios kanila nga nagahigugma kaniya. Munay atong nindot nga atong paabuton nga magrab nato kana nga opportunity sa matag usa kanato. Sa atong kinabuhi na may mga pagsulay nga bot kana ginagmay ba kana nga pagsulay pero pagsulay gyapon na. Kay kasagaran ra ba ang tao mahulog ra ba sa pagsulay dili ra ba sa dinako? Usay sa ginagmay. Diha ra ba makuha ng tao? Munang ang ato lang kuan mabinantayo lang kita kanunay sa atong kinabuhi. Labi sa tanan sa atong pagsalig sa pagtuo nato sa pag-alagad nato sa atong buhi nga Dios. Mamaginagmay man ang manad ko parihara ng pagsulay. Ug ang ato lang kuan nga atong itugyan sa atong Dios ug ang Dios maghatag solusyon niyang tanan ug ang Dios manalangin sa matag usa kanato. Unahon nato siya ug ang Dios magahatag solusyon niya ng tanan. Munang salamat kayo sa atong buhi nga Dios so sa mga pulong nga ako napaambit kaniyo na hinaut ko nga din kini mulabay kawang lang turas taas sapot o kini makadugang kini o pagtulunan sa matag usa kanato. Gihantong yan gihangin ako matag sa pagpanindog alang sa